sa matag isyu, mga kasayuran, mga pagduda, panaka, o mga chismis. Kinahanglan ng pagtuki, pagsusi, o pagsuta. Mayong buntag Cebu City, mayong buntag mga kasugbo. Ang labing dakong epekto sa atong pagpasagad, pag-abuso ug pagguba sa atong kalikupan mao ang pagkausab sa dagan sa kinaiyahan. Kini atong gitawag nga climate change. Aduna pa bay kahigayunan nga mapugngan ang mas dakong epekto ini? Kitang katawhan nga nakatampo sa pagkaguba sa kinaiyahan, unsa may atong labing mahimo. Kini maoy atong tukion, atong sutaon ug atong susihon dinhi sa programang Pagtuki, Pagsusi ug Pagsuta. Ug karong buntaga atong ikauban ang chairman sa Committee on Environmental, Natural Resources, Energy and Utilities. At the same time, chairman sa Disaster Risk Reduction Management, Safety and Climate Change Adaptation. Mga kasugbo, Cebu City Councilor Joel Garganera ang panday. Good morning, Councilor. Good morning, Ma'am Vilm. Og sa nagsubay ning atong programa no sa Dakbayan sa Sugbo, mayong buntag kanato. Konsehal Garganera, daghan tag hisgutan karong buntaga and all about environment. So una, few of the topics ang atong hisgutan. Unsa bay update sa plano sa Dakbayan sa Subo to construct the waste to energy facility? And lain atong hisgutan, unsa bay epekto aning iba sa mass transportation? Problema kayo ta sa transportasyon, labi nag mag-uwan, luoy kay mga estudyante, luoy kay mga commuter, punan pa gyud sa pagbaha. So mao ni unsa bay makahatag bag tinuoray nga solusyon sa mass transportation? Ang batakan nga panginahanglan sa mass transportation kining ibas aside from the BRT. And atong pangumustahon unsa man gyoy sitwasyon dinha sa kanhi Inayawan landfill. Unsa man gyud ni landfill or transfer station or landfill? Dump site. Dump site. Unsa man gyud tinuod ani? Og unsa man gyud atong solusyon nga mahimo sa grabing pagbaha sa Dakbayan sa Subo. Although kani nga problema dili lang ni sa Cebu City kundi tibuok kalibutan na problema na sa pagbaha tungod sa pagkaguba sa kinaiyahan. So una na kong pangutana, Councilor Garganera, unsa bay mga konkreto nga mga programa o palisiya nga gipatuman na or plano pa nga ipatuman sa Dakbayan sa Subo aron maminusan or kaha naabay posibilidad nga mapugna nato ang kasuko sa kinaiyahan? Yeah, there are 4 topics no ang Yes. imong gladlad diha no. First is ang waste to energy, next is ang kaning plano nato nga electric ang atong mga vehicles, especially ang bus no. Ang ikatulo unsa na ang nahitabo na karon sa landfill, unsa nay panghitabo, present landfill which is in Inayawan, ang ikaupat mao sa mga plano nato pahin sa baha. Now, the mayor gave me marching order no to focus gyud, aside from my being the chairman sa environment and disaster, to focus on these 2 big projects. Mao ni siya ang waste to energy, at the same time ang kanisang bus, electric E-bus. bus, e-bus no. Kay these 2 are the very first large scale no nga paghitabo no. Primero ni siya nga large scale nga waste to energy nga mo kabat og 800 ka tonelada no, nga mo produce og 18 megawatts. Unya kanisang ibas mo sa ni siya pinakadaghan na gilunsad no sa usa ka LGU nga ingana kadaghana no. Now mo hisgot ta primero sa waste to energy, dugay na ni siya, pero ang original gid nato nga lugar nga butanganan sa atong waste to energy mao na ang atong kasamtangan nga landfill diya sa Inayawan. But to make the long story short, wala mahinayon tungod kay ang pagpanag-iya sa maong luna
na may legal nga obstacle, na may gustong mo claim, and in fact, naama sila'y titulo. Now, I don't want to dwell into the legal matters. Unya, gawasan niya na, wala sa tay panahon nga mo paabot. Ug kanus mahuman ni siya ang diskusyon sa legal, dili ta makastart. So, supposedly, that is the counterpart of the city, maong ang Luna. Very ideal kaayo. Pero karon nahimutang na noon nga ang proponent, which is a New Sky, mao nanoy nagpangita og maong Luna. Og dili basta-bastang Luna, Ma'am Vil, makabat ni siya ngadto sa 7 ka hektarya. Dako na ha? Dako na siya. I-compare nimo sa Inayawan landfill nga gamay ra na, di ba? Ang Inayawan landfill sa katungatua, makabat na siya mga 6 hektaryas. Okay. Kapin, no? So more or less the same. Bigger, No? 1 hectare. But then again, bantag kakitag Luna diya diris mama, ngadto ta nakakita og Luna didto sa kabukiran. Unya dili basta-basta, 8 ni siya ang gipangita nga lugar. Ang mga technical people, no, sa maong kumpanya ni nga region, ni tanaw sa terrain, ni tanaw sa accessibility, o dili lang kay kana, no, dili lang kay ang Luna, it is also borne out by the proponent. Ang proponent, ang New Sky, mausay mongita og mugasto pod og sadaan padung sa maong nahimutangan sa maong Luna nga atong propose nga waste to energy. Sa pagkakaroon nakakita na Luna, and it is in the process of finalizing, no, the access road, no, gawasan niya na sa tuig gipamutang dito nga atong mga eksperto pod sa tubig, no, daghan ang drillings na hitabo dito kay kaning operation sa waste to energy, Ma'am Vil, nagkaingalan og dakong supply sa tubig. Okay. Unya usa diha mao ang pag-catch sa rainwater, mo ni gitawag og surface water. Unya nasay drilling dito, mukabat na siya mga 60 ka metro down. Okay. No? So dili ta ingon mabalaka nga ang supply sa tubig niya ng area ma-affected because usually ang kanang normal lang nato nga mga well mukabat ra na sa 15 metros. Kani sa isinta paubos, no? So they are undergoing the different testing, no? So on top of that, of course, they have to coordinate. They've been coordinating already with NGCP, which is mao man ginay sa linya nga diin atong ikalabay ang maong power nga ma-generate diha, og diin ang NGCP sad mao say mo distribute ngadto sa mga service provider sama sa danang VECO. So they've been coordinating with that already. They've been coordinating with that with Department of Energy Regulatory Commission, and we're also very thankful ang ERC karon nihatag na sila og rates, no, nga energy or power nga ma-produce sa biomass or waste to energy or waste to resource mo na ilang gitawag karon, no. So this is very new in our country. Bag-o ni siya. In fact, daghan kayo nga mga LGU ang naglantaw niya ni. Okay. Nga mas successful ni siya, mapahigayo ni siya aron musunod pud sila. And in So fact, ang Cebu City would be the pilot Yes. LGU. and rightfully, of course, ang atong mayor being the president of the Mayor's League in the entire country, this will also pave way for the country to follow through. Okay. No, og successful, this is the way to go naman yun. So he can also introduce this to other LGU for them to replicate. Kaya ang basura usag yun sa mga dagko kay problema giatubang sa tanang LGU. So kining problema sa ang sitwasyon karon sa facility na in place na, should we say in place na tanan? Ang yuta, sa may gikinahanglan. ang yuta in place na. Okay. No? So they matod palagi sa among nahinabi dito sa Manila, it takes around almost 300 signatures before mo green light na gina siya tanan. Kay daghan pa man ta og nila kuhaon nga mga permits sa energy, sa EMB, sa DNR. So daghan pa jud kaayo, no, ya gawas pag ginyana. Of course ang local government ang pag reclassify sa maong Luna, daghan pa kay tag i-deal niya na. But the good thing is nanang Luna, nanang access road, testing are doing their thing na sama sa pag-drill,
And then ang nakaung-ung na sad, no, ang tanan sa nga mga application for the different permits. So Sumat na nata sa 50%, 40%? yeah, with regards to the lot, in fact, from what I heard, nangayo sila og extension, no, sa pag-processing sa mga permits. Okay. No? So there will be an amendment sa joint venture kay tungod di gid makaya kay sa una magud ato magong ilang tao nga ang luna na libre na. Yeah. But in looking for lots in that magnitude dili basta-basta unya sus pila ka bug iridiro ang ideal pa nimo daghan kayo, hassle kayo, but nevertheless nahumana na siyang dapita. So we're looking at within the year nga we will be starting with in a 1 year period we will be starting the construction again. The purchase of this lot, Councilor, dili ni inisyatibo sa Cebu City. No, dili. It is the proponent, ang private, mo'y nangita niya wala. Supposedly, ato unta na ang yuta, but then again, nausab tungod sa, nausab naman ang nag-iya, no, sa maong landfill. So, it is borne out by the proponent with his New Sky. Okay, so at least dili mo gasto ang syudad, and we could expect of a faster siguro facilitation as to the procurement of the lot, kay knowing nga dili kayo go through the bureaucracy, the requirements of the government. Yes, no? yes. So unsay target nato ani, Councilor? Yeah, the target would be within 1 year from today, or from today, within 1 year, we will be starting constructing na. Okay. They will be starting to construct na yun. Kay ang ilang engineers, they give a thumbs up naman sila. It's just the availability of water na lang, no, which they are doing na karon. So availability of water, how potent or how abundant the water The supply? requirements? Oh. Yeah, right now the requirement is quite huge. I don't know the exact figure, pero dako kay we're talking about machine magud niani. So dako kay ang evaporation nga operation niani, no. So aside kay naman ay creek diha. Okay. Na may creek diha. So they will be salvaging part of the water, of which mo ginay problema sa atong dakbayan kay wa kitay catch basin. Yes. Ba nga ma-salvage nato ang tubig ato lang ginang ipaundayangan nga mapadung balik dito sa kadagatan, no. Okay. So with that, that is good. That will also address the supply of water, at the same time it will also address flooding. Kinang Yes. area kung imo na siyang ma-salvage natay catch basin diha para gamito nila. At the same time napud sila drilling, kay they will not be relying lang sa uwan, no, gay usahay narabay tinghuraw. So they will also be going into drilling. In fact, sa kung nakita, there are 3 sites nga ilang gi-drill. 3 sites, and hopefully water will be available. So dili ni kabalakan nga posibleng magkanihit na hinuon Dili. ta sa tubig. Layo kay by layers man na ang atong yuta. Ang kaning ilaha nga i-drill is at least 60 meters down. Okay. Unlike ng atong mga normal nato diha nga mga tabay diha, maximum ramas lang 15 metros. So dili na siya Pero kaning kabalaka, posible nga kabalaka, Councilor Garganera, tungod kay maghisgot ta og waste to resource. So hugaw ang issue diha as to health conditions sa mga nagpuyo dinha within the area. Unsay assurance nila that dili ni sila mapiktahan and dili ni makadaot sa panglawas? You know what, Vilm, no? Been to other countries ba? Ang ilang mga waste to energy is right in the middle of city. Like sa South Korea. Oh. Naas tungod, tupad sa department store. Tupad sa mga restaurant. In fact, the other month, we had a visit dito sa Shanghai, and then ang mother company sa New Sky, niad to me sa Xiamen, and then like 100 meters across the street na ang food manufacturing, usas pinakadako ng food manufacturing. Then diya sa Taipei is side by the zoo.
no? Ang zoo dito, right after ang mga bata mo expose sila dito sa zoo, they go to, it's also an eco tourism dito. Kaya ang purma sa ilang panghaw is giraffe. Wow. No, gwapo kayo sa Taipei Zoo. That's one of the biggest zoo in Asia. And in Japan, there's more than 1,000 waste to energy facility diha sa Japan. And mingon tangali ka dili minus 20 ang nasa Tokyo. No, so in other words, unsa man ang kanang ilahang health requirements mas superior ni nga tuwa sa ilaha. So just to erase all doubts, nevertheless atong gipangita ang lugar nga layo sa mga residents. Okay. Just to do away with all of this kay education will take time, no? But yes. But I'm telling you, maayo kayo, gwapo kayo nga mga waste to energy na to. Kaya in fact, ang top 10 nga most reliable, environmentally friendly nga nasod, including Denmark, Netherlands, Switzerland, Germany, all of them has waste to energy. And in fact, Singapore, kamoy atong lantaw nga Singapore like that, they have 4 waste to energy. So in fact, ang isla sa Singapore o kaning atoa dili magani kay Yes. dili mag-iglayo. No, Oh. in terms of population at the same time of land area. And they have 4 waste to energy facility. Kung ma-materialize na ang waste to resource, Councilor Garganera, unsa bay mga kaayuhan nga mahatag ini ngadto sa dakbayan sa Subo? Dili lang siguro sa dakbayan sa Subo, but in Cebu, maybe Cebu could, the entire Cebu province could unsa man eventually benefit also with this. Yeah, when we talk about energy consumption, ang kani sa Region 7, for example, ang Cebu, tingalan ni comprise na sila 2/3 of the energy consumption of the entire Central Visayas, no? And the bulk of which is nagid sa Metro Cebu or Cebu City for that matter. Yes. Now, karon sa Cebu City, wa man tay energy dire, no? Gawas diha nga has ermita, which is bunker man na siya. Kanang magamit na siya og night trip. Mo na siya ikuan aron mas steady ang atong supply, no, especially during peak hours. Pero kaning atoa, this will be the very first nga kita nagproduce tag energy, and it is renewable because waste to resource is already considered renewable energy. Kay waste na go siya. Yes, Unya gihimo nimong energy. Unya at the very least natay ika-contribute pod sa energy needs sa isla. Kay laktod pagkasulti ang Cebu Island, mabitaw ng daghan kay tag mga marine cable nga supply all the way from Leyte, all the way from Negros. In fact karon na natay gitrabaho gikan sa Toledo, gikan na siya sa Negros, Panay Island. Kay we really lack an energy Power resource supply, no? Unya kana renewable pa gyud, compliant kay na siya sa bag-o nato nga palisiya karon sa atong Department of Energy. So kining mga wastes that asa manigikan ang mga waste that we will be converting into energy? Sa pagkakaroon, what is in the joint venture agreement, ang tanan basura nga ma-accumulate sa Cebu City government ngadto padong. But one thing good niani, unlike any other waste to energy resource facility, na aslay minimum requirement. Okay. But kaning ato what ay minimum requirement ug pilay atong malabay nga basura ngadto sa facility. Gani ang maong proponent, ang New Sky, nag-encourage gyud sa dakbayanon or sa syudad nga to go into recycling tanan mode nga maminos nato ang atong energy. And not only that, we got to have a share of the power being generated. Natay share ang Cebu City, no? Gawas nga ang atong karon nagbayad ta sa landfill og mga 1,100 mantangali ang metric ton. Okay. Pero kani ato ug mahuman maganin siya in a year's time, in 3 years time, we will be only paying 1,000. So barato pag yun, no? Unya di na lang nato na isaysay ug i-compare nimo ang landfill ngadto sa waste to resource. Okay. Kay ang carbon
ang carbon impact niya na dako kay diferensya, no? So niyaning dapita, dako kitag savings at the same time ug naasay mo labay laing LGU, for that matter we get to have a share also of that, being the host city. So basically advantageous kayo sa dakbayan sa Subo, and on top of that wala tay exposure, wa man tay ingon capital nga gihatag ilaha naman ni tanan, no? So pagtabang gini siya sa ato gyud nga pagproteher sa atong kalikupan. Sir, so pila man, how much could we expect, like 5 years from now or 10 years from now, as to our consumption sa power? Can we expect of a lesser kanang pay na later? You know, it doesn't work that way, Mangod Ma'am Vilm. Okay. In fact, daghan kaayo nga mga host LGU na sila yung mga power plants, na sila yung mga, let's say, mga solar plants. It doesn't mean nga og diha ka nga lugar nga barato ang imuha, kay kaning tanan i-add to man ni siya national grid, which is ang NGCP. In the same manner po, na tubig, but then again, ang kumpanya being an investor in a particular LGU, for that matter, or the barangay where the facility reside, na sila ilahang counterpart po pagpanghatag po sa LGU aron maminos-minos pod ang ilang burden, labi na may tungod sa elektrisidad. So unsa ni nga scheme, sir, ang is this a partner, unsay arrangement ani? It's a joint venture agreement. Joint venture agreement. So how much the city will be benefiting from out of this? Of course, this is worth more than 5 billion investment on the part of the proponent, no, ang New Sky. And in the city, our counterpart, of course, is the garbage will be thrown there. That's all. And then on top of that, we will be getting a share of the power being generated. And also, if other LGU will be putting there, we will have a cut, no, of our share also. So basically, it's very beneficial compared to what we are practicing karon. Okay. Gawas sa waste to energy, the city is also usanay sa gitahas ni Cebu City Mayor Michael Rama sa imuha to really work on it, ang pagpatuman sa IBAS. Yes. Sulagma kayo, Ma'am Vilm, no? 2 years ago, I had a meeting right after COVID. Last year, I had a meeting with kaning LTFRB, LTO, tanan sa CTOM, and then we're talking about electric vehicle, no? And then that following week, akong giimbitar ang GET, no, ang COMET. Matay, I was asking them, asa maday ang inyong main office gid yan? It's in Barcelona, Spain. And then 5 days thereafter, mungadto kog Barcelona with some high school friends ba. Okay. So, ila din kong gi-connect, and then good, when I arrived there, na si Indica Aboitiz. No, muna sila ilang mga dagko sa mga Aboitiz. So, we had lunch, and then kuan kay siya, he's very excited. He's very excited about EV, no? Entering into the city. Ningon siya taga Cebu, so pirting Bisaya. In siya taga Cebu gud ko kons. Kaila ka na sa mic nago kay naman na namo sa unas mic. No, ana siya kaila ka na nako. Ing na siya mutabang ko. No, mutabang ko unya ningon siya nga to start with, no. Muhatag ko 50 million out of my own pocket. No? And then the Aboitiz Power will donate another 100 million. Kay kanin siyang matagbas, Ma'am Vilma, mukabat ni siya og mga 460,000, 4.6 million. Each 4.2 million each. Okay. So, but because of Indica Aboitiz, and then I sit down with GET, ibaligya lang ni sa Cebu og 1.5 million. Wow. Just imagine. Kay Indica Aboitiz, kadako sa and then discount? Yes, an Aboitiz Power, and of course ang GET, ang COMET, of which is a subsidiary nila ni Aboitiz.
in terms of apps and maintenance operation, they will take care of that, no? So basically, it's murag hulog ng langit ba, no? Ang 4.6 paliton lang 1.5 nya dili pa ginamao, Ma'am Vilm. 2 years dili na magbayad sa charging. Oh. Kay ang VECO mo'y mo charge. Oh. Mo'y mo charge. In fact, right now I'm in the middle of negotiating with the different malls in the city nga sila mo payong pud sila, mo pa-parking pud sila og mga e-bus nga diin mag-overnight charging dito. Well, it will also work both ways, no? Kaya na ang bus diya, maghatod po nila og pasahero. In fact, I'll be having a meeting in one of the malls na said tomorrow, this week, para to discuss po og asa nga area ilang gusto, no? So, basically, it is a private and government kaning undertaking nga nagtrabaho sa ni sila niya. Usasad sa atong nakita niya ni is dako kay bintaha ang electric vehicles. Well, first and foremost, among gisuwayan ang kaning 30 passenger nga Hyundai nga gipalit nato og kaning e-vehicle matag matag kilometro sa gasolina ay mo kabat ang mga 29 pesos ang atong matag kilometro. Okay. Unlike ning e-bus, 4 pesos and 50 cents. No? So, dako na kay bintahan niya. At the same time, when we talk about, syempre, maintenance sa makina and everything, daghan kay moving parts ang, ang kaning usual na to nga mga vehicle ba. Dako kayo karburador tanan dia, unlike diri nga upat ra ka buok, no, up to the battery, and they will take charge in operating that, maintenance that, sila mo bahala niya na. For how long? For the next 10 years. Oh. For the next 10 years, why problema na? No? They will be taking, because this is also an introduction. Ang nakalami magud Mang Vil, mga tong mayor, being the president po sa Mayor's League, he is in a position nga iyan ang ma-introduce sa tibuok nasod. No, kay Yes. lato sa pagkasulti ang UNIDO nga og ang DOSD na sila yung mga pilot nga mga cities for the launching ni aning electric vehicle. Saan to sa iwa mga pilang Cebu City? Unfortunately. Pero sir, pila ka units ba? 100. 100. We're talking about 100 units. And pilay ma-accommodate in one unit? 30. And then ang kaning anyway ato man i-feature dia ang kaning ato mga bus are they are also PWD friendly, aircon, and then CCTV camera, kumpleto gid kayo niya. Ang mode of payment pagid sa bus nato is wala na, there's a card lang, diretso na unya. Ang nakaayo sa niya ni Ma'am Vir na kung nakita Cebu City being a heritage city ba, kita natay gabi is kabilin kausar sa usa ka tuig. Yes. Because there's always a problem about transportation. Tanana. But with this, Ma'am Vil, now we're promoting the city, our heritage, and at the same time, an environmentally friendly transportation. Matay na ko. That's the best. So kanus ang makaanay ma-materialize, Councilor? Yeah, right now it's already in the office of the city administrator. We've been sitting down already with the proponent niya ni ang get ang comment. And then the budget has already been appropriated, 150 million. So most likely, because this is very new, no? Naglisod ang syudad ug unsa ang pagpalit kay barato man. Yeah. lahi nga problema. Oh. Lahi din nga problema. Naglisod sila ug unsaon ni nga barato man kumpara mo sa market, like 1/3 of the price, no? So it's gonna be like a tripartite agreement between the city, of course ang Aboitiz, no? Aboitiz Power, and at the same time ang GET, which is the vehicle itself, no? So nanatoy proposal, and then it's up to the city and of course through the city legal office on how to really make this work, no? Kay this is very new na maligya silang barato sa obri. But I'm looking on the other side of it, Councilor. Ang posibleng mahitaboan with the e-bus and then the BRT. So what will happen? Aning mga
ordinaryo nga mga. Of course, we are looking to the more advantageous side of it, the more benefit that we could get out of this. Actually- Pero kaning mga ma-affected like the drivers, unsa may No. The routes that are been serving karon by this will not be affected. Dili ni siya maapektaran. In fact, kani siya gamito ni siya sama sa gisulti ang kaning atong pag-promote nato sa atong heritage. Okay. Second is of course sa atong gobyerno, no? So we have around 30 departments sa dakbayan sa Subo. Like for example sa Obo, they have only 2 Innova. Unya Okay. pila kabog ilang taon, no, dol 20. They cannot inspect more because they are relying on the availability sa sakyanan. But with this, usa lang ka bus na to, pwede na sila i-drop off, and then time conscious man na siya. Ang inyong sang location, may baw man. Pila ka bok na diha. So, in assessing if naabog yung mga tao dito, kumplito man, CCTV and everything, asa sila gi-drop off. That's only one. Tagan pa tang maghisgot pa sa uban o sa gikinahanglan po sa mga matag barangay. Like karon, just few days ago, nakadungog ta, ang beep is dili na sila close mapadayon. or Now, for 6 months. yeah, for 6 months. With that, no, because they've been relying, the technology is in Ukraine, I mean in Russia, and at the same time, of course, ang kamahalon pod sa gasolina, no. So with this is, in every tragic or situation, there's also always an opportunity of which kani siya makasud ni siya. But no routes will be displaced. But usas akong ikasulti pod, Ma'am Vilm, usually kani nga itong mga bus, mga jeepneys, maabot na ginang alas 9, alas 10, mamahuway na gina sila. Yeah. No, labi nang abot na silang boundary, so wala na kaayoy nag-service sa atong mga employees nga nag-service o grave shift, no, like kaning nanrabaho sa hospital, nanrabaho sa BPOs nato, agad mingaw na kaayo kay wala naman na mahuway naman. With this pwede na nato na siya. Ma-deploy. So in areas nga dili maserbisyuhan, in routes nga walay nagserbisyo, ngadto na ni siya mo connect dito sa LTFRB and of course ang Cebu City Traffic Office ug asa ni siya gawas sa pagserbisyo pod sa dakbayan sa Subo nga atong mga sakyanan kay kinsa man ta mo promote og electric vehicle ug kita mismo wa ta magamit. Yes. So we have to be using it in order that we have the ingunta nga credibility ba nga maayo ni siya. So this is in addition to the Kaohsiung buses that we have. Yeah. This is in addition. In fact, when you talk also about the maintenance of our old buses, usahay imong i-compare nimo ang maintenance operation kunya usahay ug kaning i-analyze nimo if it is worth ba saving. Tingali it's about times and nga it's the way to go. We go into that direction. Di ba na yung makadugang sa kahuot sa kadalanan, gamay kayong mga dance sa Cebu City, here comes the e-bus, naanay BRT, naapay daghan kayo mga private vehicles, gamay na kayo ang daghan na kayo ang mga sakyanan. You know what? That's always been the problem, no? Ug wa tayo sakto bitaw nga mass transport. Ang mga tao karon mo palit yung vehicle, Yeah. nakahuot yun. Now, mingon ta nga nakahuot. Yes, because we have the same road. Wa man gina mo managko ang atong wa man na mo multiply ang atong mga daan. Ni anam og kagamay. Pero mo ni ako ikasulti, Ma'am Vilm, 70% of the respiratory related illnesses are traced to motor vehicles. Yeah. No? Kanang mga gibuga nga Gibuga itong diha. kay tambutso. Mao gina. With this, bisan pa og unsa, why gibuga? So, that is the environmental side and the health side of this vehicle. Kay why gibuga nga ang ato taw mga bata nang eskwela mugawas og alas 5 sud sa traffic usay moabot ng alas 7 along the way labi na nga peak hours mo na nga sakit, no? And this is one area nga para nago you cannot monetize this. No, you cannot monetize this. Usa bitaw, Consel, ako usa ko sa mga nakasinati, especially gani kana kun mag-uwan. So ang kakuwang sa transportation ba, kun mag-uwan gani,
expected yun na nga magnihit ang mga sakyanan kay dili naman magbaha, so dili na sila makalabang. So ang mga pasahero nga manguli, mga estudyante nga manguli sa ilahang mga Pinoyanan, puwerteng dugaya in taon nga magatang og mga sakyanan. Unya mapugos na amay mo pahimos gyud sa kahigayunan, mupugos og sakay og mga kolorom. Nga puwerteng mo maningil pod og puwerteng kataas. So hopefully with this project sa Dakbayan sa Subo na ay alternatibo og makahatag, and we really need that mass transport system. Yes. Kay ang katawhan sa Subo, dinhi sa Dakbayan sa Subo specifically, naganam og kadaghan tungod kay usa sa mga labing dako nga hinungdan nganong dagsaon ang usa ka lugar because of its economic activity. Naa dinhi naka-confine sa Cebu City ang kadaghanan sa mga tao coming from different municipalities yes. sa probinsya sa Subo and even outside Cebu. Yeah. All That's over the country that's nga naa diri. That's very true, no? Mo na nga kaning tanan mga may infrastructure are interrelated, interconnected. Magbaha gani, mag-traffic. No? Tinuod na. Usa na, in fact, kaning proposed BRT karon is it is more on paranango, no? It is more on people trusting the public transport, no? Kaya ibili na nilang sakyanan and they can be assured nga sila ug mulakaw sila pagbalik nila di na sila ingon tang mahasol ba, no? Kay kaning nga rutaha pwede ra sila magpa-pick up ug asa sila dapita nga station nga mo naog, no? But it is more of a habit forming nga musakay sila og mass transport. But I'm not necessarily saying nga makasulban ni siya because these are just one among the different the many mass transport that will be introduced in the city. So we could expect of more transport Yes, system because na, karon manggod kani siyang BRT na to is focused more on Cebu City. You know, in order for a mass transport to be efficient, it must connect all other LGUs. And remember, Ma'am Vilm, in 1904, natay train gikan sa Karkar padung sa Danau. yeah. No? So, nahitabo lang nga pagpanahon sa gubat, may unahon og bomba, naguba, and then wa na mapadayon sa rehabilitation. Now, ug namagatay train niya tong tungura, there's dili na imposible nga magkahimo putag ingana nga mabalik na siya. It's just more of a habit forming, and I hope and pray, no, within our lifetime nga mahitabo na siya. Kay makasakay tag train balik. Musakay tag train og balik kay it will really connect. It is faster to transport people, no? Yes. From one LGU to another. No. Bitaw dito sa Japan, for example, dali ra kay ka moabot og tag 45 kilometers, tag 50 kilometers nga right. distansya, moabot lang ka in mga 20 to 30 minutes, di ba? Lisod ka na din sa to, mahitabo. Ang ato ang mga 20 kilometers moabot ang mga 2 hours travel time. Dito good. There are trains there that can travel from 280 to 320 kilometer per hour. Just imagine that. No, kung saan nakakusga, no? Sa ato dire mudagan tag 80-90 mamatay na ta. No? Correct. No? But with that, no, imong i-equate ba ang time nga na-save nimo economically wise, dako kay na siya nga ikadungag nimo ba? Unya ug dugay ka, that's a lot of waste pod. Konsehal, arita sa isyu sa pagbaha. Si Mayor Mike Ramas sa iyahang pagpakigpong kaganina atol sa flag ceremony, I think kitahasan na mo nga mga konsehal to do your part sa pag-apil na ni ining gubat sa baha tungod kay nagkagrabe. Di ba? I mean, unimaginable gani sa uban nga mga areas, Konsehal Garganera, nga makaayong kang highly developed areas na ni, yet gibaha sila. For example, labing bag-o sa New York. Grabe yun. In fact, ang orchard gani sa Singapore, no, nasudlan sad, no. So in other words, this is a phenomenon that is not unique lang sa Cebu City or Cebu Island for that matter, or the Philippines, no. This is a worldwide phenomenon, no. Grabe usahay, dili
things no musno na, no? So kini sa atong baha, the mayor Makapaabot ba niya ta sa Cebu City nga magkasnow ta? dili kay dool ra tas adlaw, dool ra tas equator, that can never happen, no? But anyway, ang mayor karon, grabe, makita man nimo sa iyang walkthrough, is very passionate pag ngadto na mga lugar. In fact, last week we had a very intimate discussion with Dr. Hake, no? Mo na siya usas na nagpanday pod sa atong drainage master plan before, no? Ang nahitabo lang from 2005, walay nahitabo sa pag-address sa drainage master plan na to. Nya mo na gipangita sa atong mayor, and the mayor right now wants action. He wants action. There are already many plannings already happening in the past. He wants action, no? In fact, daghan na siya gipang tudlo pod nga ang mga tao nga nagtrabaho pod diri sa atong City Hall nga gipang-assign na niya og lang kadaiya nga mga creek, no? So that there will be people who are accountable for a particular creek. But in fact, kani og magisgot agud sa hinungdan sa baha, dili man nato ikalimod nga it's a worldwide phenomenon naman to gitawag nga climate change. Unya grabe na sa natong deforestation. At the same time, ang kaning labi na what is very unique diri sa atoa, kaning gitawag natong land development. Yes. Nako na sila i-develop diha, pero dugay kay mahuman ang development. Right after makuha na ang mga minerals, biyaan lang why development na himo. So it's more of a quarry. I mean, talking about that, Councilor, kamo din ha sa City Council and looking at this and understanding on this problem. Ano may mahimo ninyo, ana? We have the mayor just recently appointed a new head of the Cebu quarry mine, no? Mining board. And then karon dipugngan gina sa mayor tanan. They are conducting an ocular inspection sa mga nagkadaiya nga mga development sites. Gitan-aw gina og naa ba sila yung mga pamaaging ang runoff water dili mo ngadto sa daan. So mo na gilantaw karon unya nag-additional po taog mga personnel pod, no? Kay atong makita nga usahay na mahitabong transport during night time, no? So natay mga personnel nga gipang katap aron mo tan-aw ni ani, no? Nya nasa tay bag-ohon nato sa atong ordinansa nga ug na gitay madakpan pod nga mga trucks, dili lang ibutang diha sa police station nga wherein asa nadakpan kay wala man tay space kun dili ibutang diri nay lugar nato sa SRP. So daghana ang gitrabaho nato sa atong mayor unya. Of course, makita nato ang atong present drainage facilities na to medyo di na gid pwede. Ang dako sa volume sa uwan nga mo dagayday nga risdak bayan, di na gina masakupar sa atong present na to nga drainage nga system na to. Ang atong gipaninguha dire nga og mubaha man gani, which is mubaha gyud, ang draining dali na lang ang drain. Dili kay magdugay pa para namo sa Destinago, Des Bonifacio, Des Lupisaina. Dili lang Ang kay Bonifacio maoy mura grabe kayong baha. Yeah, because also of it's also influenced by tide, no? Yes. Kay duol ra ta sa pier, nay usahay diha mabilm diha may akong barangay. Why uwan ta dire? Pero uwan kayo sa bukid. So nagdahuros ang tubig padung dire sa mama. Timingan og high tide. Magbaha lang ta usahay diha bisag why uwan. Why uwan, no? Because it's influence sa tide na to, no? Nya Tungod kay lupa na din lupa na ginandapita diha unya pras karon mo nay rason ron ba nga ang national government, ang DPWH nas lagi introduce diha nga supposedly to mitigate our flood problems diha, unsa man na aggravate naman noon, no? And it's been like more than a year already ang sakripisyo namo diha, no? Kay kami apil man ko, maapil man na mo, muapot man sa amo ang mabutan mong balay na mo naman nagipasaka na. Ang tubig dili mo ingon nga, oy bay maning konsehal Carbonera. Dili rin nato abton bil. Kaluoy lang ko sa kumaguwang niya kay mo gitay mo mata mo limpyo gitaw, no? So dili lang ingana kasayon nato pagtan-aw ba unya gawasan niya na namagutay balaod sa una gipasar. This was in late 1998 man tangal ito. Ang ordinance number 2103 kanang water conservation. Na diin gipanguluhan ni nangama ni si Konsehal Nestor Archivalo niya, sila si Joy Pesquera man tangal ito. Diin nga ang matag
dili lang kay ang nasa sa mga balay or mga establishment subdivision development des kabukiran nga kay nga lang naagi sila gitawag na to rainwater catchment. No? Kay di man na ug ato lang nang makatch ba, makapture lang na nato. Unya tingali ug mapuno ta after na sa flood ato lang inahinay og dagayday dili tingali ingana ka grabe ang impact. No? Unya ang kaning atong mga development, mga balay required man na namatay formula sa Unaville mga 15 square meters tangali nga kay ngalan natay ang atong kadakon sa atong rainwater catchment bedirag kaning usa ka baril, no? Okay. Ingana ba if only we're doing that tingali dili kayo ingon ta dako ang impact sa baha ug ang tanan buhaton mo bitaw nang it's also very unfair og moingon ta nga ang gobyerno way nahimo laktod pagkasulti kanang basura nga atong nakita di binagikan sa gobyerno Ato gikan na. bayan nato tanan kay bisag ka ng single wrapper nato nga ilabay nato bisag asa ug mag-uwan mudagayday mangita gina siya og kanal yang kanal nga drainage padung na sa creek unya og way uwan mo accumulate na siya ang ato ugong creek karon is getting narrower, it's getting shallower, no? Tungod sa kinsa man sa mga tao nagpuyo daplin sa sapa dili na no nato malimpyuhan because ang accessibility sa atong mga heavy equipments so kaning tanan na aggravate kita nagdungag ta sa kalisod problema mahitungod sa baha. I'm not saying ang gobyerno way gibuhat. Nay gibuhat, but if itantanan mo buhat, tangali sayon, no? Parang it's very unfair to make an accusing finger because for every finger pointing there are three fingers pointing back at you. So this is matud pa sa mayor ato ning responsibilidad tanan. But I'm not saying ang gobyerno way gibuhat na ni. In fact, tanawa nang gibuhat sa mayor. Daghan na siya gipangtudlo. And in fact, dili laman na siya infrastructure, Ma'am Vil. This also has to do with social aspect po, no? Napoy legal aspect kay na may uban diha nga nagpuyo daplin sa sapa. Nanay mga titulo. Yeah. No. Nanay mga titulo. So, this is not easy. But then, with the mayor's marching orders sa tanan, no? We will be on that direction. And you were talking about kaning kuan katong sa ordinance councilor. I wonder ngano nga wala ma-implement. Unsa man lax lang ba ang Cebu City or naay giprotektahan, nagpanghadlok? Ngano man, di ba? Nagsulbong dinhi sa Cebu City for example, daghan kayo ang development. Yet ngano wala man na napatuman nga before ka mahatagan sa building permit for example, di ba, i-examine na sa Obo. Yes. Ngano man ang kabalayan, daghan kaayo ang mga subdivisions nga gipangtuman, nganong wala man na sila klarong catchment, di ba? Dili ka mahatagan sa occupancy permit unless na check na siya, nakita complied ba ang tanan nga mga requirements, ngano man na? Yeah, we need to revisit that. Not only sa mga bagong mga applicant, but to those nga mga karaan, we need to revisit that because that is required. Sa akong gisulti na, ang kaning ordinansa is 1998. That's around 25 years already. So, regardless if it's long, pero unsa man nakalimtan lang. Paita po na ng kalimtan lang. I don't know. We need to revisit that. Okay. Perhaps architect or engineer Catalan from OBO and the engineering department nato or sa kanisa natong business, no? Nga before na matagaan sila, they must comply with all of this, no? Kay sige mo reklamo og baha unya wa man ka magpundog tubig di og panahon sa uwan. No? This is our commitment, no? Kay nga lang, this is a collective effort. This is not just an effort of the government. Dili lang kay we do away with that requirements kay in the long run kita ra man sa ma-benefit niya na, no? So we need to revisit that. I already made the mayor aware of this, no? 1998, he's very much aware of that. And then muna iyang mga marching orders po sa ato pong mga different departments sa syudad. Usa gani sa mga observations sa task force gubat sa baha, kani sila luoy kayo ni magsigig panglimpyo sa mga kanal, sa mga creeks. Ang uban gani walay klarong protective gear sa ilahang pagsong dinha sa
nga sapa nga naidaghang tunok, naidaghang butilya and etc. nga samad na lang na sila. Usa sa ilahang mga nakita ang kaning mga establishments mismo nga naa din daplin sa sapa sa waterway, anhara pud sila mulabay sa ilahang hugaw. Kibaw ka, Ma'am Vilm, sa ubang nasod, they choose to live near the riverbanks in order to enjoy nature. Kita dagaman na muyo di daplin sa paron dali ra ilabay ang basura. Yeah. No? That's I mean kaning atong pagpanglimpyo, no? Sa mga nagkadaiyang nga sapa, sa coastal. This is to show to the public ba nga, we need to really educate ourselves. Di ka mo to, Ma'am Vilm, kay appeal man ko ng coastal management. There was one time na assign ko sa kabarangay. I went there, nang limpyo. Samtang nang limpyo, may giduol kong bata. Anong karon naman mo nang limpyo? Kung nga, nga naman day, kaning gahapon nang limpyo mi si mama. Unya, amo nang gilabay sa pa. Kamo. So hugaw kayong tubig. So ingana ba kani siya, this is more of an education. When we do this, nya kamo nang limpyo mismo diha, pag uli ninyo siyong panimalay, inyong pangutanon yung kagalingon sad nga asa manigika ng basura. Gika naman ni sa atong tagsa-tagsa ka panimalay. This is more of an education ni siya, academic ni siya. And then so far, education doesn't happen overnight. Discipline doesn't happen overnight. And then with this periodic na to nga cleanliness drive na to, nga masilsil gina sa alimpatakan sa mga tao nga maluin taon mo ani nila sige panglimpyo nya kamo sige panghugaw-hugaw. This will be a never-ending cycle. Sige sila panglimpyo, sige gyapon tag panghugaw-hugaw. So it should start also sa school, learning kay dito sa Japan. Ma'am Vilm, ang kanang ilahang gikan sa 5 years old until 8 years old, it's more of a value formation. Yes. Wakad sila ng mga assignment unsa diha. It's correct. More on because this is one value, this is one skill nga ilagi nang mabit-bit hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. Sa ilang pagdako, mabit-bit kina. Mo na nga dili problema dito ang paghugaw-hugaw. In fact, gwapo sa na siyang kaning ordinansa po ni JP Labella ron nga ug mukaon ka og usa ka restaurant or usa ka fast food store, you have to clean up your own mess. No, kay mo ginanahitabo dito. Dili lang kay ilabay lang usa, i-separate na daan nila ang cups, i-separate nila ang straw, i-separate nila tanan. So, by doing so, dili na kayo ta ingon burden samba niya ang atong collection maayo na, ang atong segregation maayo na. Yeah, mayo kay na isulti pero are we doing that in our own household? Mo nagiingon pirmi ni Mike Rama, Singapore like starts at home. Yeah. Kita mo good konsehal, hilason ta ba? Hilason, murag nay magsunod-sunod. Murag dato ba? Tinuod. Magpakadato makakaon kay kag fast food chain, mura kag feeling dato ni hilason kay naanay ibili ra nimo imong basura, bisag di na kay naabi tay mo hipos ana. Di ba? Mura mag unsa man sa atong balay nga ba ta? If unta ba, usahay reflection mo na sa tao, ikaw ingana ka. The more kasi mong balay, gawan juga. Correct. And talking about paglabay sa basura, Konsehal Garganera, unsa mo gyud sitwasyon anang kanhi Inayawan landfill? Kay karon murag toy gareklamo nga nanimaho. Unsa man ni gilabayan balik sa basura ang Inayawan, nganong niabot naman ni sa among dapit ang baho. Tinod, nasa mga establishment na reklamo tungod kay labi nating uwan o nya timingan og kusog na hangin, moabot ang baho. Pero sa pagkatinuod lang, ang Inayawan landfill nga kato atong gipasira through a writ of kalikasan nga atong gifile. Ikaw mo nagpasiog dato. Wala nagi activity sa suod dito. Okay. So all these activities are happening outside of the Inayawan landfill. Now, karon with that paklaruhon nato ng outside. Where is that outside? Tupad. Mo na nagapait, no? Duol ra nya tupad, gidili na sa Supreme Court ang paglabay og mga fresh garbage diya, pero ang nasa gawas padayon pa man gyapon dito. Mura extension. Karon ang gihimo sa Senroron, naghimo og task force na ang pulis, na ang barangay, ng uban pa through Sir Raymar, no? Ila na sila'y tahas na dito nga din doon na lang tayo upat kabok nga
nga patigayon diha nga gi-authorize ra pag-operate, and they are dealing mostly on hazard and medical and hospital waste. So sila ra, so sa pagkakaroon wala tay transfer station, wala tay gi-authorize sa Cebu City nga natay transfer station. Okay. So all will lead to the landfill somewhere there in Binalio. So wala ta. So kaning uban nga naa diha, natay mga garbage pickers diha nga mo segregate pug ilang basura, mo kuha pod sa ilang angay nga masalvage, makwartahan, but ilang ibilin ang katong mga waste ba. So mo nay naka paitron kay ni naghimo na sad kaugalingong nga landfill dito. Dump site nga ni tubo na sad. So mo na So nga wala din na yung nagbantay diha. wala yung nagbantay da because that's already outside of the city nga landfill Okay. nato, no? So mo na karon si Sir Neymar, I mean, the barangay, for example, under man na sa barangay, so ang barangay pwedeng mo badlong. yes, that's partly true, but karon the barangay needs the help of the city, no? Kay dili makaya niya, no? In fact, ang barangay is now part of the composite team nga gi-create sa atong Sisenro. So karon na natay mga checkpoints dito. So na halt na siya ang kanang bisag unsa na lagi panglabay dito, but right after that we will be dealing in cleaning up with the mess that they are creating. Kay naa may, so kani siya ang perception sa mga tao nga na ay activity dinha sa kanhi inayawan landfill, kay na may daghan gihapon nga musod Yeah. nga mga garbage trucks. But it is not within the area where part na siya sa decision sa Supreme Court. Wala. Outside. So, mo na nagaron, butangan na sa city through Sisenro og mga checkpoints aron ma-scrutinize na nila og kinsay musod diha. Ang katura mga accredited nga upat, no? I don't have to mention them, no? There are 4, but they are dealing mostly on hazard, hospital, and medical waste. Unsa man na anha din ha Yeah, naslay ilang facility diha nga Okay. diha nila i-process pod ang mga maong waste. but these are checked, are these checked? Yes, by- all of them has permits from EMB, no, Environmental Management Board. So usa nas mga permits nga pangitaon pod sa atong personnel diha sa checkpoint area. So kaning mga garbage trucks sa Cebu City nga nagkolekta Dili na sa musod mga ito. basura, diretso na gyud na ngadto sa Landfill. didto sa Binaliw. Binaliw. Oo. So ang travel time ana konsyel dako ba? Yeah, Taas. considering the traffic karon, medyo kuan gyud. It really matters, no? It really matters gyud ang atong travel time. Pero sa una, abot mo kay kalugin-san. Sa bagay. Karon pa ka hinuon. Yeah, within the city. Yeah. But hopefully, Councilor Garganera, sa tanan nga mga initiative nga gihimo karon sa dakbayan sa Subo, I mean, dili lang ni maangkon or makabot sa Cebu City alone, ninyo nga mga konsihal, ng mga department heads, especially ni Cebu City Mayor Mike Rama, nga maoy pirming mabunalan sa Yeah. mga pagsaway. Yeah, but one thing good with the mayor, he absorbed all this heat. Oh. And he knows, that's part of the job. That's part of the job. But then again, what he really intends to do right now is for the people. He will rally, behind the people. Nga dili ni mada namo. Ato gini siyang tabangan. Ato gini siyang sawan. It is a collective effort. No, in all other LGUs or countries for that matter, it is everyone should work in that direction. Kaysa pag tinabangay anha nato makabuot ang kalampusan. Yeah. Ug ang kalampusan dili lang na angkonon sa usa ka tawo. Kung kitang tanan nagtinabangay. Mao gyud ang kanang pagsaway, agi sa nag-motivation na to. Yes, Motivation kay tinuod man sad, no, ang mga panghitabo karon nga medyo nakabalda sad, no, sa panginabuhian tanan, pero but knowing the mayor that he will be more motivated in addressing all of this. Okay. Councilor Garganera, imuhang parting shots for this topic that we are now discussing. Yeah,
Yeah, it's very educational, no? Nga nag-istorya ta niya ni. But at the end of the day, kaning tanan ato gini makabuto kita magtinabangay. It is a collective effort. It's not just the government, but again, the government should lead the way. And right now, we're doing our best nga ma-address na siya. Dili ta musandig lang nga tungod climate change na. So no, we can do something about this. And I hope lang when you do also your part. Salamat ug maayong buntag. Daghan kayong salamat, Konsehal Joel Garganera sa Cebu City. Mga kasugbo, ang bisan unsa nga mga pangutana, mga pagduda inyong mga kabana, kinahanglan na nga ato ang susihon, atong sutaon ug atong tukion kay mao na ang kinauyukan nga is essence ni ining atong programang pagsusi, pagtuki ug pagsuta. Ako si Vilma Andales, maayong buntag mga kasugbo. Sir.